Ibalik ha? Buwang na kayo. Hangin. Ha? Hagok. Hay, lain na sad sa watay. Ibalik ba? So what's up guys? So karon kay padung ko sa Sambagan okay. Karon na naman tayo sa namong short film nga daring so naligo jud no. Ready ta. Ganyan ra ta ko mabot nya ga-charge pa man ko so. Yeah. So dool na lang ko no kan init jud kayo. Pero wa jud pun sila. Awa. Oh. Diba? Uy mga Anthony yan abot. Jake mo yung mga bata. Dada, nasi Rimon. Usa sa mga actor sa The Ring. Rimon! Si Kuan, Anthony. Yawa na ito pa si Terting. So, balik lang ko niya no. Update lang tamo. Dara din si Anthony. So, yeah. So, kaubanan ako si Anthony na dara. Kisa pa may giwa ito, Tony. Si Rimon ni uli pa sa bike. Oh, ay, kabanan ko nakakuha ito ganyan. Si Erting, natugo na si Erting. Count to. Okay. Pagpamo nun tayo mama nun. Wala yung mama. Dire. Kisa rin tawila de. Yati. Yate o kinsa pa. Yung mama mag. Mura. Pukaw lang na mo. Pag vitamin mo magpukaw. Ya, limata. Ulo. Sige tando. So kaya to. Mura mo gamuti. Sa kamera ra dito. To ano? Kawan na to videohan. Ready mata. Nakabot ta ka dito sa ipo ka tutso pa. Pas nibi, as nibi tagi ko mga rin ya. Ga-charge pa ko 71 pa gani. So, wala lang occur na eh. So karon jud na mo tiwas na mong daring no. Kailan mo man to karon kay dagang kay gatang bebo ka sa YouTube, Facebook, buang. Di ka mo to Facebook ka. Ohoy. Dagang kay comment tayo lagi. Excited na mo sila. Lang pera pa ito indot sa kita pagkuan gud. Karon ato tong usbon na ta usbon gamay ato. Sa Permiro. Ay mo lingaw na kayo. Sige daw katulog daw gapon. Oh nakikita na mo tong vlog na ko nga kuan katong kamyas mo sa title Chinese kamyas o kato kita na mo to gikan ko basket to mong like ito siyo ganahan na ako sa nina to pero karon ko to na-upload kay kagabi pa to alas 6 paghapon ako gi-vlog so karon mo ni tawag dili uploads ang sige taglakaw i-vlog na to ang atong lakaw pero may para makabaw mo ba kung unsa akong ipangbuhat tagadlaw Lolo ni siya. gwapo sauna ba ha go Belin ha Hangin. ha Hangin. ha Hangin. ha Hangin. paruon di ka naman joke lah uy dumbagap joke rap si kuan dia sauna indot tayo indot mga diri sauna wala na kay mga tabanog sauna dagang kay tabanog ngit lagi sauna dagang kay tabanog diri karon wala na kay mga mampalupad sauna kay mga nangatiguwang na gibalik ha Buwang na kayo. Hangin. ha Hagok. hay lain na sad sa watay gibalik ha Kuhaan ka ng ring. wala na kilame so update lang naman yan kamata ni Erting so let's go so update na guys pwede na ako sa Milo nabot na sila si Erting kay ila pang ipukaw so dira guys sildo na ako sa YouTube guys no? Dira pila na Yeah. sildo ni ba mana sildo na ako joke lang Emil na clickbait ra bay pang title na to guwapo mo tayo na nakarakuha kwarta bay tuwa mga 100 raw mo ina na ra to kwarta yaon niya min manung bay basi min katong gapon katong kadua na mo gapon kita ka katong mura si kungkung ba kay lato Ulo kun duha kay na kuming vlog. lingo kay duwa gapon daw mi tullo kauban mi kami Cyrus kontra na mo taga dito division iya ba sa division ba dia to kontra na mo atay kay buang ka lingo kayo mo jigim duwa do katong kung pwede nyo usali katong kaput ay wong kakaila to basta katong mura kungkung atay lagi may sa game duwa do tapal lagi channel ngi palang kayo ka usali Labi as kartara kay. atay 760 Paano si Kalaybo do ang gitaguan puro dagunan rin. ala Nagaamuha. nga asam kaginan mayot nauloy kaya tagnaw sa buong namayot Marok. mo kay marok unsa nang marok Marok. Okay la. ay gata ko kaila do di mo ko bastos klaro kay bastos na pero wa ko kaila bastos na do ay ko ginana so mapunta siya tanong let's go
So update lang nga gipo ka pa na setting last kung di na mata kami na jud. Ay. Pila to Anthony, Raymond, ikaw ug si Clint. So sila ang jud upat. Okay, tig video ra ko kay di ko ganan makita sa So camera. guys, lumata ng RT ngay. Ako vlogger ako. Di ko mag-vlog. Pero sunod lang, sunod na mo short film kay maghimo mig dagan. Kay stay dyan kinit build yun ikon. Andap mo yung bino. Ya papayagin yan diyoy ko na. Tumata buwang eh. Si pamarok ba na ngay korta. Unsa din ang pamarok? Unsa din ang parok? Tawad lang. Mangutanan ako na sunod. Ikaw niya mag-vlog na sa pin, magdobi basket. Dagan din ng kwarta daw, 100 kapin. Pero na-clickbait sila, binagsildo sa YouTube. Clickbait ang so balik na ko niya rin, magkuha na may ka na magsugod din so let's go. So guys, muli na lang ko no, kayo wapat dyan sila, unya na lang, balik lang ko niya or basta i-update lang tamo niya, balik nagkatakob na ko, ika-update ako balik, so update na ito na. So balik lang ko niya guys no, kay init pa kayo maglakaw ako muli ako sa mga Dolorman. So yeah, update lang tamo niya, let's go.